Daghan sad sa mga panulti ni Hesus nga nag-ingon nga dili kita maluwas pinaagi sa balaod, kung dili pinaagi sa pagtuo. Si San Pablo sad ug ang mga apostoles nagsige sag sangyaw ana nga dili ang balaod maoy makapaluwas nato, kung dili ang pagtuo diha ni Hesus. Pero karon sa atong ebanghelyo, giklaro ni Hesus nga ang balaod makaluwas diay. Ug unsa may aspetos balaod nga makaluwas, basta dili lang nato siya itudlo, kung dili tumanon gyud siya sigon sa iyang Diyosnon nga espiritu. Pasabot, the spirit of the law according to God's standard. Mao nang niingon si Kristo, "Wa man ko muanhi aron isalikway ang balaod ni Moises, nianhi ko aron tumanon kini." Nya ni warning pa gid siya, ang dili magtuman ani bisan sa kinagamyang bahin or kudlit, dili kasud sa langit. Sige, lingyay mong tupad na magsige ba kag tuman sa balaod o magsigig supak? Sig tuman o sigig supak? Bisag unsang balaura, duna gid na siya'y Diyosnon nga espiritu. Gawas lang sa balaod sa sala. Naa say balaod ang yawa. Pero balaod lang nga para sa public welfare, kana naa ginay Diyosnon nga aspeto, sama ng traffic rule, balaod sa trapiko. Naa na siya'y Diyosnon nga dimension tungod kay mag-amping man na sa kinabuhi anang ayaw pag-drive nga wa kay lisensya. Mahazard man ka sa kuan, di pala ka kamao o di makuya, mapeligro ang kinabuhi sa ubang mga tao. Mabangga ka, ang nakabangga nimo mga matay sadto, di ba? Nya ayaw sad pagdagan dag sakyanan nga way rehistro ana, kay aron dili ang imong sakyanan nga kagang-kagang kaayo, dili gubaon, kay hazard man gyapon na desdan. Nya ayaw pagtabok sa eskina or sa cross sa karsada nga red signal ka, huwata usa nga mo green ang imong suga, no? Oh, tuman ba mo ana? Suway ayaw tuman, magkabangga ay miligro ang kinabuhi. Bisag unsang balaora, basta public order. Samot na gyud og ang balaod gitawag natog konstitusyon. Praning atong Philippine Constitution nga mao'y nag-define sa atong pagka-independent country, pagka-sovereign country. Kinahanglan tumanon gyud na. Dili i-bend the law. Kay kanang bending the law, dunay porsyon sa balaod nga tingali gamay para nimo nga di nimo tumanon. Mao nang imo lang bawgon. Ug mao na rin hitabo sa atong mga politicians nga naa sa Senado o sa Kongreso o sa atong executive department. Kusog kay sila na ipipila nila nga kusog kay mo bend the law o mahimo na silang iwit sa gingharian sa langit. Kinsa na diha ang faithful to the Constitution, mao na sila malangit. Be kinsa maroy faithful sa Constitution, ang Cayetanos Group o Gatchalians Group? Nagmonitor ba mo ana nila? Oy. Mao na mailhan na nato daan kinsa ang angayng sundon. Ang nagsunod og kanunay yung nagbandilyo sa atong balaod nga makaayo sa nasod, sama ng Philippine Constitution, superior man na, gitawag nag supreme rule man na nato dinhi sa atong pagsunod sa balaod, nga kung magka-conflict diring ubang mga balaod, mobalik ta sa Philippine Constitution. Na ya, unsa man ana nga ang gideclare nilang Sotto o Gatchalian o mga kauban, nitabok pa gyud si Escudero dito, lawyer man ta na. Ang gideclare kadto mang gisunod nila ang 1935 Constitution nga maoy na ako noy jurisprudence sa Supreme Court. Mao man to ilang gigunitan karon, ang 1935 Constitution. Mao man to ilang gigunitan nga number of quorum nya diri dapita sa ilang Peter Alan Cayetano. Ang gigunitan sa nila nga quorum or gibasihan sa ilang quorum, mao man ang 1987, the existing constitution, ug ang Senate rule. So mas lig-on diri sa ilang Peter Cayetano. Karon, lingya imong tupad ing naunsa may balaod nga imong gikuptan karon. Unsa may balaod nato sa simbahan? Sige. Ang balaod nato mao ang ebanghelyo, the gospel. Ug unsa may naa sa ebanghelyo? Pananglitan ron ingon siya, higugmaa ang imong kaaway. Nya ang naas kalibutan moingon self-defense, patya imong kaaway. Ana, hay may mo sundon ana. Ha? Nya patyon man kasi imong kaaway. Nya gitugot man ang self-defense. Kinsa man imong sundon? Oh, wa na. Ana-ana na. Oh, napagibalaod si Kristo, bunga gyapos gugma niya diha sa ebanghelyo. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Samtang ang kalibutan nag-ingon, ayaw, pagtigom, budgetag maayo, kinahanglan financially stable ka, protektahin ang imong private domain. Oh, ana, eh, kinsa man imong sundon na ron? Uy, tubag. O gusto kang malangit, sunda ang ebanghelyo. Kay pinaagi sa imong pagsunod sa ebanghelyo, maprotektahan ang imong private domain. Kay supreme law man tong ebanghelyo. Natagaan ta mog sample ha. Kung ang tanang tao mosunod anang giingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Kung ang tanang tao, apil na sila Bill Gates, kana sila si Elon Musk, kanang mga dato ba? Og ilan ang sundon, unsa may mahitabo sa tibuok kalibutan? Wa na'y mangangkon. Di na ta maggubat. Hasta ang Iran di na mangangkon nga sila tag-iyas oil nya maghimo pa gyud sila mga armas nga kanang mga nuclear weapon kay para i kontras ilang kaaway. Wa na may mag-ilog. Nganong mag-ilog pa man nga maghinatagay man gani, ibaligya man gini nakong ako, mangilog na noong ko. So sa ato pa di ay maunay balaod sa Ginoo nga makasulbad hasta anang mga kawatan, kanang kawat kaning atong graft and corruption o tan-awa karon o. Di ba sa atong pagsigig ingon nga private domain, private domain, naa may gusto og 40 kasakyanan, mga SUV pa gyud, mga sports car pa gyud, nya nasay gusto nga manag-iya gisag eroplano, mga yacht inana, unsa pa nang uban, mga mansions dinhi og sa abroad. Di porting kinawatay. Kakuha mo? Nya karon og inyong ipalit ang tanan nyong kwarta og raffle ticket, unsa may mahitabo? Maprotektahan inyong kwarta? Maprotektahan dili? Unsa ang pagprotektar nga ihurot man yung palit? Oh na, sugod na mo og yaw-yaw diha. Maprotektahan ngano man? Kay inig sunod nimo sa Ginoo, literal nga pagsunod ang Ginoo kay mao may tag-iya sa tanan o gamhanan sa tanan. Iyang ipakita nimo, pinaagi nimo ug sa tanan katawhan ang iyang makaluwas nga gahom. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo sa to, "Bantay ako nga walay kabilinggan, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman." Way kabilinggan kana bang wa ra jud kay gihimo. Ang Ginoo ra mo provide. Relax ra gyud ka. Karon perti nimong provide og color sa imong buhok, pormas imong kilay, mga naong nimo ana, perti nimong provide sa imong balay, mga colors balay, ang renovations balay, mga inana. Nga usahay mas stress na ka. Di ba? Pero mag-agad lang ka sa Ginoo, nya gatuman lang ka sugo sa Ginoo, ang Ginoo na muhatag. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Elias, siya na lang usa. Ang kontra niya, ang hari ug ang mga propetas hari nga 400 kapin. Ningon si Propeta Elias, "Atong simbahon ang tinuod nga Dios. Kung si Baal nga inyong Dios mao'y tinuod, siya atong simbahon. Pero kung ang akong Ginoo mao'y tinuod nga Ginoo, siya sa atong simbahon." Niuyon ang mga tao. Unya didto ilang gi testingan kinsay tinuod nga Ginoo ug unsa may testing nga ilang gibuhat. Ang grupo sa Baal, to mga propeta, mag-ihaw silag baka. Ang si Elias pod mag-ihaw sag baka, ilang lapa-lapaon, unya ilang ihalad. Pero di nila duslitan. Magampo sila sa ilang Ginoo, haron ang Ginoo mao'y mo sunog sa gihalad. Gipauna ni Elias og pa-offer ang mga Baal's group, kadtong mga 400 kapin ka mga propeta tingali to. Sige silag ampo nga sunogo na ni Baal ang ilang gilapa nga baka gikas buntag hangtod na lang nihapon, wa gyud mo pakita si Baal. Ila na lang gisamad-samaran ilang lawas, wa gyud mo pakita gahom. Bugal-bugal pa si Elias ato, basig natuog pa to, basig na igilakaw ana ba, no? Wa mo pakita. Mao to nga si Elias sad mo ay nag kuan offer. Pero ang iyang giingos Ginoo, "Lord, wa ko magpagarbo ha. Wa tika hangyoa nga imo ning buhaton pagpagarbo lang. Lisod na kaayo ang kahimtang kay ako na lang usa. Muna ipakita nga tinuod kang Ginoo nga akong gisimba. Ikaw na lay sunog aning ni ang kuan." Iya pag itong gipa butangag tubig nga ang iyang mga halad na nas ilawom sa tubig. Gisunog sa Ginoo eh. Hangtod pang mga bato nga iyang gitungtungan gisunog pa gyud. Ug mao to ang mga tao ning simbag balik sa tinuod nga Dios. Pasabot, mga igsoon, ayaw kabalaka kung magtuman ta sugos Ginoo. Tingali moagi ta nga magkalisod, moagi ta nga way kaon, magkalisod-lisod. Pero kung kanang imong kalisdanan mao nay resulta sa imong pagtuman sa sugo sa Ginoo, padayon, mudaog ka kas katapusan. Kinsa karoy nagtuman sa atong Philippine Constitution? Mga Marcos Group o Duterte's Group? Ha? Kinsa maroy gilisod-lisod nga sigihan yung gukod, sigihag kiha, sigihag pasangil, ginamit ang mga minaumaong mga balaod? Marcos Group, Duterte's Group. Pagbantay kay kamong nagsigi og bend the law, kamong gasigig lutos anang inyong mga kaaway, ginamit ang. Dili insaktong pagtuman sa balaod, duna mo'y tulubagon sa Ginoo. O moabot ang panahon, duna gyud dakong silot ninyo. Unsa may silot diri sa mga propeta nga mini? Unsa man? Oh. Inig abot na lang tingin na sa sunod, pero ato na lang ning kuanon, ato na lang ning i-fast forward. Niingon si Propeta Elias, "Dad-as akong atubangan ang tanang propeta og patya sila diri sa akong atubangan." Patay tanan, eh. Patay gyud. Una mamatay ra gyud ta. Pero manindot ang mamatay ta sama ni Sister Florence nga nagtuman sa sugo sa Ginoo kaysa mamatay ta nga nagsupak-supak, kay adto kita padung sa kasakit o kamatayong way katapusan. Muna ako pa ninyo, palit na mo sa raffle ticket. Ayaw na na ninyo kana ganing unya-unya, ha? Ah, sige, unsaon man nato pagpalit, usbon nako para sa nis mga online na mga kuan nato. Kamo dinhi, kamao na man mo mopalit, na si daghang nanuroy. Pero ang atong online parishioners, anha lang mo sa atong kuano, GCash accounts, bank accounts o kaha kwarta padala. Nya i-message lang gyud mi aron matagaan sa mo sa kopyas ticket. Nya mamaligya sad mo na may uban, no? Bisag online, ha, tanawa unsa ka kugihan ning ato mga parishioners, labi na online. Mangayo sila mga tickets, dili paswatan og ngan, unya ilang ipakita dito through texting sa nila sa ilang mga kaila. Nya og nana gani mo saad, ila dayong assignan og mga ngan ang kada ticket. Ana lang ba? Online lang. Ana, nindot, no? Wa gyapon mo nindot, eh. Wa mo ka imagine. Ana sila. Unya mahalinan. Makahurot pa ganig tag sa ka stubs, napay usay duha ka stubs. So mo na tinabangay ta kay magamit naman gyud ang atong social media. Nya ayaw sa inyo kalimti kay makatabang sad kaayo ang inyong pagsunod sa atong platforms sa social media, kaning YouTube channel nako, Padriciano Ubod, oh, sunda gid ni 294,000 ka subscribers na ni karon. Unya padayon na lang, view, like, share, subscribe, nga 15 to 30 minutes lang kada adlaw, dako na kay tag matabang para pagsabwag sa maayong balita aron matudluan ang katawhan unsaon pagsunod sa balaod sa Ginoo. Nya at the same time mo income sad ang ato aning kaning parokya kay duna may i-share ang YouTube nato nga income kung magsige tag view, like og share. Makatabang sana sa atong mga galastuhan dinhi, labi na sa atong charitable expenditures. Kining tanan, mga igsoon, mga balaod ni sa kalibutan nga dunay nindot nga mahitabo ug isipo na nato nga kun ato nang sundon, mahimo tang nagtuman sa balaod sa Ginoo, kay ang balaod sa Ginoo para magyud sa kaayuhan sa tanan, dili sa pipila lamang, para gyud sa tanan.